For today's video, I'm going to show you how to make pawod, nipa, kanang pang-atop ba. First, dapat na kay sani ug payawran. Sani tuod guys, ang tawag namo sa kaning himuon ug pawod. Tapos, kaning payawran, kanang kawadyan si dya mag-cut into thin slates, mauni si dya foundation sa atong pawod. Next, dapat na kay banuis para pantahi sa pawod. Kaning banuis tuod guys, ikan sa mga banbanchi, intay unoy English ng dyaon, basta mauna. Next, magkuha na kasani, ipatong-patong ni mo na pagdadyaw, pwede duha, tulo, upat, lima, it depends sa makaya sa imong kamot. Kaya ako gamera man kong kamot, tulo ra ako makaya. Then, ibutan ni mo na ibabaw sa payawran, then balion paginahinay, mga 2 inches gikan sa bali, depende sa katason sa sani. Then, tahiuna na to gamit ang banuis. Ang pinakauna dapat ni mo na patong kay ligon, kay diha nakasalalay ang quality sa pawod. Mauna man na ay musundon hangtod sa mahuman, ura ra gajud ka og nagtahi og baro manually. Kasagaran sa kanang bag-o panghibayo pagpawod is kanang mukabros mo kung tisang napawod. Nakatry na pud ko ana before ito, nagsugod pa ko. Ang teknik ana is dili dapat nimo isunod ang imusunod nga patong sa katong sa last ni mga bali. Kaya ang tendency, pag sundon to nimo, maunang mudako or mukabros ang pawod. Dapat kabayo ka mag-adjust-adjust kung na-align pa ba na o waya. Dapat kabayo ka mag-adjust. Ganon! Ura ra pud ka ana og kanang bag-o pabitaw ka nagpatudlo og pagbike. Di ba ang tudlo gajud sa ladyo dapat ka magtan-aw para dili ka matumba. Pareha ra pud na sa pagpawod para makahibayo gajud ka para dili mukabdos ang pawod. Dapat kabayo ka mag-adjust. I was still in high school when I know how to do this kind of stuff. This is one of our source of income before kay na may mo-order na tagalaing lugar o sa una na anapod mi buyer daan. As far as I can remember, pag 300 to 400 ang gato sa pawod before, so solve na gajud ang padlaw-adlaw. Ug hangtod nga nag-college ko, mamamot gihapon si nanay kay pang-allowance pod naho. Ug kada muli ko gikan syudad, mutabang ko ka nanay kay hibayo naman ko. Kadumdum ko sa una ang amo bayay kay ladyo man lagi sa karsada or sa highway. Kung jaoy mo order, amo pa na balsahon o sukyungon, kung dili available ang balsahan, mga isa ka kilometro siguro gikan sa bayay. Bugkoton man ang pawod no, tag 10 pieces kada bugkot, subugat-bugat gajod. Para dali mahuman, magsukyong mi 20-20. Kamitan ng tuod magsuon, naka-experience mi yung ana. Kay pobre man nagita og kaliwat, pero despite sa kalisod sa una, I am proud nga nakahuman mi kami magsuon sa pag-eskwela tungod sa pagpamawod sa minanay sa una. So diri na ta sa last part, sa pinaka-crucial nga part, dapat ligon gadyod diri nga part para dili mabuskag imo pinawod. Pareha ra sa katong sa pinakauna bitaw nga warag ipito nimo ang pawod. Nawatan-awa sa last, then birahon. And then, iliko-liko ni mo na si dya sa banuis rapod kay para muligon si dya dili mabuskag ang imo pinawod. Balik-balikon rin na ni mo. Kung taas pag imo banuis, pwede rin na ni mo i-liko tanan deha. Pabalik. Then, baliw na itong sobra para himlo. So that's it. Humana ang atong pawod. Pwede na na i-atok.